So hello netizens, welcome back to my YouTube channel. So this is Kuya Rence, guys. So for today's video and for today's vlog, video sa vlog, prehara man siguro po na, di ba? So vita guys, karong video at ang video karong content is mag-harvesting kuno sa kuan kanang maisa na kaning maisa sa ang background, di ko mo ni siya. So kaning area guys, as naman ki-experience din na naaging vlog nato nga kaning area ha. Is ba dyan among area sa una katong na ay napang mama og ahong arpat. So karon is sa to say is wala na sila. So manang karon gipaalaga na lang sa pikas guys or sa pikas. Kikuha na sa uban guys ba kanang silbing kan guys ba gipaalaga na sa uban para pud magamit pud ba sayang pud kaazo. Diya karon ang naka countries sa kuan sa among kakitaan is nagtanom sila og mais. So for today lagi is harvesting na area kay ato man nakita guys nga kuan jud kaayo klaro karon kay nga patay nag mga dahon. Manang i-harvest karon ja. Curious pug ko guys kay ang mo harvest ko no is kanang machine ja. Magduda pug ko. Curious ko ajo lagi kay ngano unsa na pag harvest nga di ba para sa humay guys kay kanang tapad-tapad ja kay lakto-lakto ba ja pud unsa lagi pag harvest nga ang ani man. So atong susihon ug atong diskubrihan guys kung unsaan pag harvest sa machine kay unsay pormas machine guys babiray pag kamot 5 ka buok nga unsaon pag harvest kay mako naging makuzawan po ko guys o maka question mark po ba nga unsaon ka pag harvest sa mais ko ngani. So manang karon nagwat-wat mi guys kay ingon to si ate ko nung kay is 8 AM. So karon hapit na mag 9 ja wala pa ba may ija wala pa mo harvest. So manang nagwat-wat mi. So among sabot dito sa among kauban nako dito kuan guys agang makauban dito kay kalibangon ko guys. Uy. Mangita ko area ko asa ang area nga lami pungkuan. So karon is nadug ang kauban dito sa likuran dito sa lobihan. Nako diri nangita lang area lagi guys nga kanang lami hapsay ba. Kay lami pod lingkuran ja. Manang karon is nagsabot mi ganina nga mga 11 AM ug wala pa gani sila. So mangulit na nang jud mi kay wa naman jud tay mahimo ani ta manguli kay pasmo sa tagal si wat diri nga may niabot mo nang mga 11 AM magpatak ng 11 AM is mangulit na jud mi. Unsa karon guys is atong kanama atong huwat-huwaton na mga oras-oras or minutes unsa tadtaon naabot jud sila atong obserbahan. So let's go. This is guys na man si ja ag kuan area so, di imla cross tong camera guys nya kani siya sugod adto sa ubos dito sa ubos. Dako nga area ning kamaisan ni za guys kitamnan jud sa una balang huya ni ja karon giiya ra pong kitamnan og maisan. Ja karon guys is mangita ko area kung asay hopan or adto siguro ko guys maghupo-hupo dito kay grabe guys kadiposit duhon na usod ko guys. Uy grabe agaw tiyan mo lain na nga mag ari napoy bay diri guys mauwang pug gumong CR mo nang ari tamo ko ang kay murag indot pa diri ato kung mangita area siguro ari. So let's go. So mano yung mga kauban guys. So mao ni si Jassy anime naribanggikan ug mao ni si Jassy si Arame nampas ang suriranin ug mao ni si Miring ni tago mabus Miring usa pagkita sa kamera ug mutago ka tanagi kukuna ang kawatag manok dara kawatag manok na lagi na may uwan guys. Uy so ay harvest ato sa itong mais na may uwan naman atong mga naong suman yung mga naong iring ibudli may uwan naman. Uy rag mga naong iring ibudli uy uwan na jud ka adun sa ani pagkuan dili ibi ato ba na ayo manilong mi nabi bay guys ba na mauwa mi umukuan mo silong. So ikaw may ihid ka ikaw may bagabagag naong ayo manilong mi red uy tugo diha uy manilong mi katanas ihid guys mo manahi parang isa to kaya ang mga naons iring gibidli na o lagi pagtugnaw marag biso wala ligo ni usa ra ba jud na agi mong lubot hay pasimot kay bawal pa kang tai. So tara guys. Nangid na siya nga musilong minaadyo. Napatay na iro. Nilong tabang. Kamera man na oh. Kaya mga kuan oh, irang gibidli. Iyat.
Kaya sa ganina miglakaw kayo unsang maabtan mig magdali maglakaw diha. To. Magdali maglakaw guys kay maabtan man kuan kusog kaadyo ra ba jud. Karon guys naka-desisyon mi nga mangulit na laman mi guys kay wa man siguro malahos ag machine bawo na nituwa kang bukuan mi na ah. Nginit naman po bisig magmahay mi guys ba nga inag ulit na mo na napud ang machine ning kagang na mo nang mo na naman mi guys uy kay na puy kusog nga dag diri ni abot mo nang decision mi mo na naman pud minja ang ipakita ninyo guys kay malipayon pud mi for today's video kay ang dana mo diri is kisaminto na hapit na mahuman sa puhon-puhon ang mga eskwela sa Bulilis di na magbaktas alaman taxi sinjud nga ba hay na sila mo nang ang ipakita ninyo dan guys grabe jud nindot ka kay kisaminto na nja hapit na mahuman so nagpasalamat mi sa nagkuan diri nag-work og sa mga kuan sa mga kauban sa nag-work sa mga gobernador grupo na nagkuan gobyerno. So na ang ipakita ninyo guys ag porma sa dana to karon. Siya guys agatong daan karon na hapit jud mahuman siya finally na. Pero dito napita guys. Wa papod. Ara napita maigi kuan gi sa mintuan bulawan. Ni napita. Adiri. So na pod guys, ganina ni init. Ay ganina ni uwan, pero pod init na pod. So grabe jud ning way klaro ag panahon karon guys. Murag makaingon ta og climate change kay grabe jud nga kanina ka pwedeng kusog abi kog lahos mo bundak jud uwan pero wa di ay pod karon init na pod so adto ang area ha ning uwan here ting init so tinawag ang mga kauban diri o nga sugdan na kani nakapuwa guys kani si Ja kani nakapuwa wala siya ligo unjan nabalaka ko kay unjan na uwan na nainitan mo dagan-dagan sa karidyo mo hubuon sa ba mo nang so karon kay mangulit na mi guys oy kay dah kilaay mi sig watuwat sa kanang machine kay wa man siguro po di man siguro matuloy ag kanang kuan kanang harvesting siguro pod kay bao lang pod so ano ko mag-end siguro guys kay padung na misbay karon sa init pod kaadto dyan mo maaga tong nang madadaot so sayang kaadto atong mga project diri mamuta sa nang pangpasla karon is mo ami so maras to guys so don't forget to like or subscribe and thank you so much for watching bye bye see you